Hello Radio Vloggers! Kumusta? Kumusta man ang inyong adlaw guys? Today is December 12, 2024 og panibagong compilation na naman sa drama nga kini ang akong suliran ng inyong madunggan guys, no? Tulo ka suliran so gilanon guys ang inyong madunggan from December 6, 7, and 9. Madunggan nato diri guys ang bulawanong tambag ni Attorney Ellen Batan kay puro man ni siya kuan guys, no, mga legal problems sa pizza size tumadunggan guys ang kaagi ni GC, no, nga nagka problema guys sa apelido sa iyahang anak. So I think kumo na kayo ni siyang problema guys, no. Nagluto og sudan guys, nagbutang og oil sa kalha. Guys, paniod to na ako, dala na panihapon. Kung ay breakfast o lunch, sa po'y tawag aning paniod to, dala na panihapon guys. So, problemang legal guys, no, sa pizza size. Kay lagi to guys, nagka-problema siya siyang apelido, no, nga. Unta na, siya man ang legal nga amahan. Pag ang iyang asawa, legal po niya nga asawa. Pero nganong naunsa man ni guys, ang iyang anak wa man nakasunod sa iyang apelido, kundili sa iyang asawa. Ayan mo na guys, no. So, lagi problemang murag gamay lang siya nga problema guys, no, kung naon. Pero kung si kasuhon yun ni hagbo yun ni siya guys, no, kotik ayon ni kotik ay ni guys, labi ng apelido ang problema. Din sa Pizza City atong madunggan guys ang kaagi ni Mitch, no, nga gikuhaan og kabilin guys sa iyahang gikuhaan og katungod guys, no, sa iyahang hilaw nga first cousin. So legal problems gyapon guys, no. Very common yun siya nga problema din sa suliran guys, no. Ang mga kabilin kay nay uban guys mo kalitrag tunga guys, no, bisan og missing in action sila sa maayo pa ang kahimtang sa original nga sabiya guys. So, karon nga no, wala na guys mo kalitrag tunga kay nakapas sa kabilin. So mga bagagnaw sa dihang naghingal mo pa guys ang hingtungdan, wala sila nang pakita, pero karon nagpakita na tungod sa kwarta. So I think daghay makarelate ani guys, no. Syempre problemang legal, no, lisod na siya guys. So atong sayron guys nga nung nikalitan manigtunga ang iyahang first cousin, no, o gustong kwaon ang mga kabilin sa iyang amahan. Din sa Pizza Nueve atong madunggan guys ang kaagi ni Helda about ni siya guys, no, sa anak-anakan niya guys nga iyang pag-umangkon ikasuhan siya og kidnapping. Pero matawag ba guys nga kidnapping kung naay consent sa mga ginikanan ani sa inahan lang guys ang naay consent pero wala sa amahan. Matawag ba na siya guys nga na may consent sa inahan nga iyahang igsoon? Kasuhan siya guys og kidnapping sa papa sa bata. So bugat ni siya nga problema guys kung matud-an nga gikidnap niya ang bata, no. Napamahal na magud niya guys, lisod na kaayo, no. Pero bisan pa man og napamahal na, pero kung dili jud siya ang anak tinuod nga ginikanan, mapriso gyud bagaha. So mao ni guys, no, ang mga suliran sugilanon ng madunggan karong adlaw. Og karon di na ta maglangan ato nang paminawon guys ang drama. Again, this is kini ang akong suliran, the compilation from December 6, 7, and 9. Happy listening guys og makapunta karong adlaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning turmanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Ellen Batan. Ingon man
sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mitch, 32 years old, nagpuyo sa Labangon, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa mga kabtangan sa akong uyuan nga mipanaw na. Mahog di ay nga titos girl kaayo ko. Ug suod kayo mi aning akong uyuan gikan pas pagkagamay nako. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang panghitabo. Pamin ako, tito. Ay, kaluyan ka sa Ginoo, Mitch. Ay, Nyansa di ka, tito. Muralagi kagikang naikontra. huwag ipadasa inahan sa akong anak ang akong apelyido. Hala? Nga naman, tito. Wa ko mahibaw. Tingali kay pobrera ko maong iya kong giingon ani. Mao ganit tingaling nakigbuwag siya nako. Tito, Nakumbot hunaw-naon. Andam man gyud tayo kung mubarog sa akong obligasyon ba? Andam kong buhaton ang tanan para niya ingon man sa among anak. tito. Magpakasal mo, Tita Virgie, tito? Oh, Mitch, magpakasal nami sa dili madugay. Wow! May resad, oy, nga nagbuwag mo atong una ni mo, oy, kay... awa, o? Sukad lang nga, nagkakamo ni Tita Virgie. Nakapalit ng kagvan. Nakayuta, o niya, nakapatukod kag imong bahay. Ay kana, tungod kay kugihan sa si Tita Virginie mo, Mitch. Maog yun, tito. Makita man sad nako. Maong happy kay ko para nimo, tito. Kano sa mang inyong kasal? Oh, asa na nasag ka? Wadto na sa kasimong tito. Magsamok-samok na sagal dito sa ila. Tabangi ang imong mama din say iyang mga lihok kung dinis bay. Ato lang sa agad ko sa ilang tito pa. Sige na pa. Magugsaman ka dito. Ikaw ba? Ayaw sigig samok-samok dito. Kaya tingali bayag matanggong ng ilang mga buhatonon dito. Kay hapit ka dadlaw, imong naong tuara magyampungal dito. Mitch, anak. Ayaw nagsamuka silang tito nimo dito sa ila. Mabdos na rabas tita Virginie mo. Basi nun mas stress tungod nimo. Kinipayahan na, sus. Mabdo si Tita Virgie, ma? Hala? Naanadayon niya sila anak si Tito? At doon ako, ma. Awara? Bago pa gani pagingon ako nga ayaw, muadto gyud. Buta mong guna sila na ako, ma. At doon ako, ma, ha? Hay, pastila nimong bata ka. Oh, Mitch, mabdos na ko. Excited ako makikita sa inyong anak ni Tito na ako, tita. Mas labaw pa ko excited. Ay, di na unya di ko pinangga ni Tito, ani. Kay naa naman siya, baby. O kinsa may nag-ingon, ha? Pwede ba ko di ay nang dili nakapinangga, ha? Tito Gilok, oy, ayaw pangitik pa. Inigawa sa mong baby, ikay bantay, ha? Oh, sige pa. Salduhan man ka ko nimo. Pila may rate si mong oras. Unsa pa? Nagbuwag si Tito ug si Tita Virgie? Oh, Mitch. Ato-atos tito nimo ka. Basim nag-ulto. Opa. Ay, okay na ko, Mitch. Sure ka, Tito?
Ay, oo, lagi. Ako pa. Sa tinuod lang, Mitch. Dugay na kung nakasakop niya nga may lain siya. Mao tingaling sa among panabuwag ron. Dili na kayo ingon anak kasakit. Pero ang inyong mga anak dito, si CJ o Kyle, Oh, adto niya. Pero nagsabot mi nga dili niya ipalayo ang nga bata nako. dito, Okay man ang among panagbuwag. Gipasagdan ko siya siyang gustong buhaton kung asa siya magmalipayon. Bisan para nako sakit, pero wa ko mahimo. Kay dili na magyud siya. dito. Pag umangkon, mao nga usahay, sungugon na lang mi sa akong papa og mga iyaan og uncle nga may pa daw na anak na lang kong tito. Nakita na ko nga, nasakitan gyud siya silang panagbuwag ni Tita Virgie. Pero at the same time, iyang gidawat ang iyang sitwasyon nga ingon ana. Unya, Mitch, pa? Mitch, Ngano ka? si tito nimo, gida sa ospital. Ha? Nga naman! Giatake siya. Payon tagmaluwas lang ang tito nimo. Magampong lang ta. Ginoo ko! Asa ng ospital si Tito pa? Kamo ba ang tagtungod sa pasyente? Oh, kami, Dok. Dok, kumusta nga kung Tito? I'm sorry to say, pero he did not survive. Unsa? Unsa, Dok? Tito! Tito! Nabiyak man ka. Mitch, gusto na. Wala na tayo mahimo pa. Apa? Dili mahimo nga kuhaon nimo ang yamban kay hinaguan na sa ko isuon. Pero anak ko niya. Mundo lang ko na ko katungod. Pa? Nga naman eh. Wa nga god. Ang anak sa imong tito sa una niyang babae, gusto niyang kuhaon ang buwan ug ang cellphone sa imong tito. Ah. So, ikaw din anak sa akong uyuan. Nga wa gipadas imong mamang ang iyang apelyado sa diyang gipanganak na ka? Oh, Kuyawan no? Human ko hais imong mama o katungod ang akong tito nga mga mahani mo. Karon ni ka kay imong kuhaon ang iyang van ug ang iyang cellphone? tur kay may katungod ko. Ako ang anak. Musa angay lang nga ani padung nako ang mahinaguan sa kong amahan. Amahan? Huh? Kung imo pa siyang giisip nga amahan, nagpakita unta ka sa dihang buhi pa siya. Dili kay karon na nga patay na siya. Kung sa imong pagtuo makuha nimong mga kaptangan sa akong tito, nasayop ka. Grabe ko nga akong gibating kalagot sa anak sa unang babae sa akong tito. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gusto niyang kuhaon ang van, ang cellphone, ug ingon man, gusto siyang mangayo og share sa yuta sa akong tito. Doon na ba siya katungod? Well, in the first place, ilan ang gikuha ang katungod ang akong tito isip amahan. Ikaduhang pangutana, doon na ba siya makuha nga share sa kaptangan sa akong tito? Bisan tuod, wa siya gada sa apelyado sa akong tito? Ikatulong pangutana, kung buto na hunaon, doon ay pinakasla ng akong tito ng ikaduha nga mao si Tita Virgie. Pero, nagbuwag sila
ug may laing pamilya na karon ang iyang asawa. Doon na ba'y katungod ning anak sa unang kapuyo ni Tito nga manghilabot sa mga kaptangan nga kung buto na hunaon, mahugman na anak siya sa gawas, di ba? Ikaw pa to katapusan. Hasta bay sa akong lola, gustong kuhaon sa anak sa unang kapuyo ni Tito nga kung buot hunaon pag-usab. Kang lola men tumbay. Unsa may angay namong buhaton, aron mohunong na siyag samok sa among compound. Imbis man gud unta ang plano sa asawa ni Tito nga dili niya hilabtan ang van, iyang ibilin sa compound para naay magkamit-kamit ang mga igsuon ni Tito. Kung kuhaon naman lang gani di kuno sa unang anak, mas mayo pa kunog siya na lang kunoy mukuha sa van, kay naa kuno siya share ato. Palihog, abangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mitch. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si attorney Elaine Bathan. Ug tinisab si Dr. Rini Obra. Karong adlaw kami sa ako ang partner ang inyong mapaminaw amo ang tingog ang mohatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema. Di na ta mag 2x2, di na ta magduha-duha, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612 at yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang mga nagpadana sa ilahang mga suwat? Ay mo kaguol, first come first serve manggod no? Ang atong paghimog drama o kinabuhi sa inyong mga suwat para mapaminaw sa kahang oras. Wa kay agi. Maog yun. Oh. You will not pass this way again. Tinuod, di na raban na ito mabalik. Hawaha, December na. Ilabyan tas do 11 months nga nagunsa man ta. Kasi kita kaya mo man tuig niya akong pangutana. Kumusta man nakapahimos kas tuig? Maog Diba, yun. Doc? Yes. Ang atong i-great attorney, Yes. akong i-great ng mga taga Esperanza, Kinagitan, Misamis Oriental, no? Mga paryente ni Doktora Aida Abrugal Calamba. Yes. Si Jasmine Legaspi, maayong pagpaminaw. Velma Navarro, Maria Manggubat, Alma Masiba. So this is true to mga taga Albor, Liboron, Karkar, Cebu, Marlix, Kampugan, Fili, and si Badung, Lower Busay, ako na palitag mga flowers, no? Yes. Edgar Gabod, Nilo Gabato ug Mali Gabato. The last but not the least, no, sa mga taga DOH Argao, Wagas Brin, Marson, Audrey, Luberas, Jeffrey, Agtampos, Elizalde, mayong pagpaminaw. O last, Second to the last, kanina na ka katapusan na nga last. Yes. Si Carlos Caloy Asiro, og mga obra pamilya sa Tampos at Tomas Opos, Southern Leyte. Mayong pagpaminaw, mga Musot family, mayong pagpaminaw. Ingon po si Beverly Padua de los Reyes nga mamiss gud kuno niya nga muuli na siya og Pampanga. Di na siya ka-live sa programa sa DYHP. Pwede pa man. Anong dili ka-live Pwede. nga naaman tay DYHP RMN Cebu nga Facebook account? Yeah, anywhere in the world. Apo YouTube. Sige lang dili ma-live basta kay makapaminaw ramang gihapon ka pinaagi ato nga mga social media accounts nato. Ha? So ayaw ka, bala ka, ayaw ka problema. Di maguol. Hi to Itching Camelio, Hila and Avelino, Talisik, and to Rianel Cose. Thank you for always listening. Punto legal today, Doc? Punto legal today, no? Ang atong magtatampo, kitsa to si Kwan, JC. Mitch. Oh, yes. 32 years old, taga Labangon, Cebu. May pagpaminaw din ni Luis o Gria Tan sa Tisa, Labangon. O mga nagpuyo da sa Dr. Roland Ciliona compound, mayong pagpaminaw, labi na gyud ni Janet o ni Cora. No? Hinaot nga pa makural ng inyong agyanan diya. Ayaw itawag kural labay kay maglisod na tana. Yes. Unang pangutana. Gusto niyang kuhaon ang van, ang cellphone ug ingon man gusto siyang mangayo og share sa yuta sa akong tito. Duna ba siya'y katungod when in the first place pag una pa lang ilan nang gikuhaan og katungod akong tito isip amahan.
Kani manggod ang iyang tito mahog ni kamanghuran nga igsuon sa ilahang papa unya palangga kaayo ni siya mura ni siya Si Mitch. anak kani si Mitch niya. Medyo naigihan na siguro ni siya kay tungod kay siya gyud mo'y palangga nga pag-umangkon sa iyahang tito unya karon nga na wala na kay naglagot siya siguro sa katong anak nga babae gyud sa iyahang tito no kay murang wala kaayo na atiman unya mo na ni iyahang pangutana nga mangayo og share manggud og bahin anak manggud siya no sa iyahang tito ang katong iyahang mahog og anak si tito no so kung imuha lang yung of course no lahi man gyud baylo og by emotion ang ato ang relationship sa usa ka tawo. Kumuingong kag baylo tungod kay anak ka, papa nimo siya or mama nimo siya, ang balaod mo'y nag-ingon nga naamoy relasyon, naamoy paternal or maternal filiation sa usa ka tao, brothers and sisters mo, no? Pero kung moingon kag emotional attachment, choice na ni nato kung makig-relasyon gyud ka or makig-banding gyud ka sa usa ka tao. Si Mitch manggod, no, di ba partner, ato ang nasinati sa ato ang drama kaganina nga maski pa og pag-umangkon ra siya manggod moy ning act as murang anak sa iyahang tiyo instead atong iyahang tinuod nga anak nga wa kaayo mo galam or mubuhat sa iyang responsibility as anak nga wa kay siya mugam sa iyahang papa. So munang mo resent siya. However, inig moingon na tag binahinay or katungod adto manggud ta magbase sa unsay gibutang sa balaod regardless sa ato ang emotional attachment ug relationship sa usa ka tawo. Ang atong basihan ang ato mang legal ug lawful relationship which is anak siya, so di gyud nato siya pwedeng madid-an sa iyahang katungod isip usa ka anak naa na lang na niya gyud no ug kanang mailhan sa gini nato usahing batasan gyud sa usa ka tawo no kung ihatag ba na niya ngadto sa tinuod nga nagpakaanak or iya lang pong i-claim ang iyahang katungod isip anak kay gi tagana o gihatag man punis balaod ngadto niya pero naagyud siya katungod. Okay, ikaduhang pangutana. Doon na ba siya ay makuha nga share sa kabtangan sa akong tito bisan tuod wala siya gadala sa apelyido sa akong tito? Kay kung ma-establish man sad good nato nga gi-acknowledge sad siya regardless of whether nagdasos apelido unya naay mga legal nga dokumento to show nga gi-acknowledge siya as anak sa imuhang tito naagyud siya katungod nga manunod. No, basta ma-establish lang ang paternal relationship ngadto sa usa ka anak. Okay? Okay. Sunod nga pangutana. Kung boto na unaon, dunay pinakaslan akong tito nga ikaduha nga mao si Tita Virgie. Pero nagkabuwag sila ug may laing pamilya na karon iyang asawa. Duna ba'y katungod ning anak sa unang kapuyo ni tito nga manghilabot sa mga kabtangan nga kung boto na unaon, mahugman nga anak siya sa gawas, di ba? Ang bata, whether illegitimate or legitimate na ay katungod nga manunod sa iyahang ginikanan. No? Di man gani equal ang pagtratar sa balaod sa usa ka lehitimo nga anak kumpara sa illegitimate nga bata, pero needless to say na agyud sila'y katungod nga manunod. Okay? At least ka na klaro. Okay, sunod katapusang pangutana, Hasta balay sa akong lula, gustong kuhaon sa anak sa unang kapuyo ni tito nga kung buto na hunaon kang lula man tung balay. Unsa may angay namong buhaton aron mahuhunong na siya samok-samok sa among compound. Imbis man good unta ang plano sa asawa ni tito nga dili niya hilabtan ang van, iya nang ibilin sa compound para na ay magamit-gamit ang mga igsuon ni tito kung kuhaon naman lang gani di ay kuno sa unang anak, mas maayo pang siya na lang kuno'y mukuha sa van kay naa daw siya share adto. Tinuod, naa siya share because asawa man siya, unya
ang katong anak imuhang igagaw, ako ang pagsabot ha sa imuhang suwat sa atua is ang kanang imuhang igagaw, hilaw na nimong igagaw kay illegitimate na siya. Unya ang kaning niya imong tiyo na minyo, no? So both of them na ikatungod, pero labaw na kung napalit ni ang kaning property, ang kaning van sulod sa kaminyoon, mahimong mas naikatungod ang imuhang tiya sa kanang iyang makabtangan kay konjugal na siya plus manununod pagyud siya. Unya ang kaning usa illegitimate man, di baya parihas og katungod ang legitimate ug illegitimate, mas gamay ug bahin ang illegitimate, pero naikatungod pero dili pwedeng maghawd-hawd. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og ginisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio Mo Nationwide Tatak Araman. Daghang salamat og maayong Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ana, hingkod ang pangidaron, minyo og may bata ang sinagop. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa anak sa akong igsuon nga ni anako sud na sa 3 ka tuig. Ako'y nagbuhi og nagpa-eskwela. Aron nga hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Naunsa naman ning akong newsfeed sa Facebook, oy. Pulos naman lang nagbuwag ang mga artista. Jun, dili baya kita magbuwag ha. Bahala na mga artista magbuwag, oy. Kadali raman na sila makakitaglain. Dali ra sa makapangitag iilis ba? Ako kain tao no kung magbuwag ta. Noon sa kadiha, gusto ka gyud mo sakay sa trending ron sa mga artista nga nagbuwag. Uy, simba ko taon. Gani, ningon ko nimo nga di kita magbuwag. Bahala na kung sa'y mahitabo. Uy, hala. Oh, ngano naman sab? Si Mina og Lawrence, nagbuwag. Ha? Si Carmine nagsurin? Dili, oy. Ang igsuon ba nga si Mina, ang ako igsuon, ug ang iyang ikaduhang bana nga si Lawrence, nagbuwag, oh. Ngano na ibaw man ka? O, niya mas FB. Nagpost man si Lawrence, uban sa ilang anak ko. Nga, magulanon ka ay na uban sa ilang anak. Nga ang caption, kaya ra lagi ni nato anak, bisang gibiyaan tang mama. Hala, asa magkadi ay si Mina? Tawagin mo manghod. Ngano naman sad Mina? Una, nagbuwag mo sa una nimong bana, din may duha ka kaanak. Niya karon nagbuwag na sad mo anang imong ikaduhang bana? Ngano man? O basta nagdidiling ko makantos kong kaipon nang di ko maantos makigbuwag dit ko. Kaya nga naman di ay. Unsa naman sa diferensya ni Lawrence? Da, haso tintawhanan ng ag kikatasan. Basta nga kung maugangan o bayaw. Murag wa man sila makauyon ako. Yang ano ipamugos pa man akong kaugalingon nila. Maong, iya ko. Unya? Nganong gibilin man nimo imong anak day? Okay naman niya yantag. Ug nahibaw ko nga himuon niyang kaming ang bata aron dili ko mabiya. Maong, ako na lang gibilin niya. Aron naasan siya isip na obligasyon ba? Ay, pastilan nimo Mina. Kaloy sa bata ang imong gibiyaan sa ilang Lawrence. Bata pa to kaayo. Basig maunsa to ha? Amahan ang akong gibilin sa akong mga anak nang ang nang sag-iyat tong kasagdan. O, naman sila ibay sa iyang mga ginikanan. Basta, okay na tos inday dito nang ay kabala ka anak. Mina. Ay, Ano man ka? di na ako mapugnan nga mabalaka ko sa akong pagkumangkon. Kung naunsa na ni sa kamot sa iyang amahan. Na, ayaw na kabala ka, ano eh. Si Mina na ang nag-ingon nga okay ra dito ang bata. Kay amahan ang iyang gibinlan. Palibak ay, Mina. Nanawag.
Ilumina. Nang ana, ibilin no na akong among anak ni Lawrence di ani mo nang bi. Kay di na ko madaog bantay kay trabaho ko. Ha? Di ba imo man ka nang gibilin kang Lawrence? Nag-post pag ganit tos Lawrence kauban ang bata. Iya man gyapon diri nako. Kay di ko na siya makabantay kay trabaho siya. Ilabaw nako. Nang palihog sa kugatiman sa mong anak ni Lawrence nang bi. Ha? Stay out. Pero kadugayan, naluoy raman sad ko sa bata. E basig ibilin sa akong manghod sa laing tao. Mao nga mauto, nisugot na lang sad ko nga arin ako ang bata ug ako'y mo atiman. Kay nisugot ra sad ang akong iyaan nga dadon ko ang bata e nagtrabaho nako. Wa ko magtuo nga magdugay ko sa pag-atiman sa bata. Niabot ni nako ang bata og 2 years old pa. Karon 5 anyos na. Magpadahin noon panagsa ang iyang amahan para sa bata pinaagi sa GCash. Unya, John, muundang na lang siguro kong trabaho. Ha? Nga naman. Naibog man ko siguro nako ng iyang bana. Ikaw sa, gihagkan man ko niya. Unsa? Oh, kalma lang ha, kalma lang. Kaya wa ko mong patol niya, oy. Ako man ganing gisumbong sa akong iyaan. Ako man hinoy kikasabaan sa akong tiya, oy. Mao nga muhawa na lang ko. Ako kung mauna, mamaulit sa mga probinsya, minaswap ako magkapatay og tawa na. Kalma lang, good. Unya, ang pag-eskwela di is bata. Nag-eskwela, babaya na. I-transfer nag-eskwela ang bata sa probinsya. June. Ay, kanindot gyud puy-an sa probinsya gyud John. Presko ang hangin ug maayo kaayo ni sa bata. Nga ani na ta mamuyo. Si Mina. Hello, Mina. Nang, nga mauli di mo sa probinsya ni nung June, nagidani yung bata. Oo. Ang masadog among ibilin dito sa syudad. Ay, perting suko ang Lawrence nang uy. Kung nga nyo inyong gida ang bata sa probinsya. Unsa? Kadiyot sa nang ha. Matawag lang niya ako usab nang kay mutayin sa ako sa trabaho. Sige nang, bye. Unsa ko no? Nasuko ko no si Lawrence kung nganong atong gida ang bata dinhi sa inyong probinsya. Ang tawag ubalik ay. Oh, si Lawrence man di ay ni. Hello? Basta wala lang. Gikidnap ninyo nga akong anak. Unsa? Ikihata mo kidnapping. Kay wa mo mananghid ako nga dalo ninyo ang bata niya sa probinsya. Ha? Wa ko makasabot nga nung ingon adto ang kasuko nga gibati ni Lawrence nga gidana mo sa akong bana ang ilang anak sa akong manghod nga ilang gibilin diri namo. Ikiha ko numiniya og kidnapping. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gibilin kini bataa sa akong manghod nako dihang 2 anyos pa lang. 5 anyos na kini ang bata karon. Makasuhan ba di ako kidnapping? Nga dugay naman nga ni anak ko ang bata? Ikaduhang pangutana, ang amahan sa bata, magpadalhan o kwarta nako para sa bata nga ipadapi na agi ang GCash. Apa nasuko siya nga among gida ang bata sa probinsya. Mukiha ba day siya nako ana ang kidnapping? Nga aware man siya nga ni anak ko ang bata? Ikatulong pangutana, unsa may among buhaton kung pananglit tinud-on sa amahan sa bata nga ikihami sa akong bana o kidnapping? Makasuhan o mapriso ba gyud mi anang kasuha? Ikaw pa to katapusang pangutana. Ako ang nag-atiman og nagpa-eskwela sa bata. Kay pareha sila nga magtiayon nga dili makahigayon og atiman sa bata tungod sa ilang mga trabaho. Kung maglagot ko, pwede ba nga akong balihon namo sila og kiha og abandonment tungod sa paglikay nila sa obligasyon sa ilang anak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ana
Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa koang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema. Di nato dugayon ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon nyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang among request ni Dr. Obra kay Kompletuha lang ang inyong mga address ug ang Yes. detalya sa istorya sa inyong sulat-suliran para mahatagag kinabuhi sa atong scriptwriter ug atong mga talents. Yes, kay usahay man gud ang mga medical food nga tubag ni Doc, dili ra man magdepende sa inyong pangutana, di ba? Oh, Doc? Hasta maagad. pud sa legal nga mga aspeto. At least masabtan na mo, no? Aw makibaw pud taga-asa sila, ug asa dapit na kalayo naabot ang ato ang programa. O di ba noon silingan ra dayta. Correct. Dili ra bata nationwide, no? We are heard all over the globe. Pinaagi sa ato ang Facebook account ug sa ato ang YouTube channel also. Dagha kay nag-request ako ato ni. Yes, Doc. Nag-chat na ako sa akong Viber ug sa akong Messenger. Dok, din hinalan ako ihatag ipadala Ay, ang akong hala. sulat. Ayaw na ingon na kay mawala ang atong format na ang Yes. atong SOP, no? Kini ang akong suliran official writers page gyud ta kay naaman dito mag-check ang ato ang mga scriptwriters. Scriptwriters, ug writers. Kami dili man mi scriptwriter. Di man mi kamao ana. Ganahan ta ko mag-artista sa una do. Wa man ko natagaag opportunity, nag-abogado na lang ko. Oo. Ingon bitaw si Ma'am Tess ba? Mm. Isa nga, nabisi mi ko dok, nag-prepare ko sa payroll. Ko nga, wa ako nga Ma'am Tess. Siya, wa man, ko nga, mayo tag na ako nga. Okay, ug ang ato ang letter sender karong adlaw, punto legal Atong man to. punto legal attorney, si Ana, 35 years old. Yes. Minyo, may anak, nga sinagop. Yes. Mao ni ang iyang problema legal, punto legal attorney, no? So unang pangutana ni Ana, gibilin kining bata sa akong manghod nako dihang 2 anyos pa lang. 5 years na ron ang bata. Makasuhan ba di ay kung kidnapping nga dugay naman nga ni anak ko ning bata? Luya sa Ngano man intawng ikasuhan man kag kidnapping. kidnapping nga ikaw ay nag-aruga in taon anang bata pero ang akong pangutana man gud ani I don't think makasuhan kag kidnapping kay number 1 wa man nimo gikuhag pwersa ang bata. Nanibawan I think- mag-asa ang bata, no? nahibaw-an man ug asa ang bata pero I think man good mahitabo nga gusto na siguro kwaon sa mama unya ikaw kay na-attach naman ka dili na pud ka motugot nga ihatag nimo ang bata munang mukaso na lang sila nimo pero I don't think kidnapping is the correct nga termino no after all the goodness nga imuhang gibuhat maybe to get back custody sa bata kay sila man ang ginikanan ana no so pwede sila makakuha og custody pero dili kanila pidikihaan og kidnapping. Dili pwedeng kihaan og kidnapping. Ako lang paspason nato niya. Ako gikuan ko illegal detention nato ni kay nag-admit ko ko pasyente. Gikihaan gyud ko kung saan magato ka illegal detention na ang mga ginikanan ani pasyentihan naibaw mga akong gi-admit. Ito yan illegal detention. Mao bitaw kanang illegal. Gi-confine man yan Gi-confine. medical na may medical abstract Yes. support no Na the rason. confinement di ba? Mao gyud. Wa mo prosperto. Correct. Ikaduhang pangutana, ang amahan sa bata nagpadalhanan og kwarta nako para sa bata nga ipadala pinaagi sa GCash. Apan nasuko siya nga among gidala ang bata sa probinsya. Magkakiha ba siya nako ana og kidnapping nga aware man siya nga Ila mo gibilin. ni anak ko ang bata. Correct ila man gibilin ang bata. O mao gyud. Dili Padama gid ka na- ni GCash. Dili man na kidnapping no kanang pertig gyud ka week ang ilahang ma-file nga kaso nimo di gyud ganina masakas korte no sa piskalya pa lang no katawan lang na sila ibili na sila pay kasuhag abandonment nganong gibili nila no ang bata ngadto sa imuhang ilaha man ang katungod nga mugalam anang bata unya wa man sad gingon nga gitago ninyo og asa ang bata kabaw man sila asa ninyo gidala. So, mao na ang tubag ni attorney, no? Sunod nga pangutana, unsa may among buhaton kung pananglit tinudon samahan sa bata nga ikiha mi sa akong bana og kidnapping. Makasuhan og mapriso ba gud mi aning kasuha. Dasad ko wala po natanaw no kay wala man gud na klaro sad sa drama nga ang mukiha man gud ani niya ang papa unya ang intrigo is ang iyahang igsuon nga mama
Now, ang wala kayo na klaro kung minyo ba ni ang iyang igsuon ug ang papa atong bata. Kay kung wala, then illegitimate ang bata. No niya, ang isog kayo mo kiha ang papa mangkaha, no? Now, ang kustodiya baya sa bata nga illegitimate na as mama. Now, or naa sa maternal side. So kung wa ang mama, ang mga igsuon or ang lulog-lula or ang igsuon sa mama mo'y naay secondary nga parental authority sa bata. So samot nga dili gyud mo niya pwedeng kihaan ug samot nga mas naamoy ligon og sakto nga tubag sa iyahang allegation nga nagkidnapping mo, mas naamoy ligon og saktong tubag to refute nga huy in town dili in town ni kidnapping ang among gibuhat sa imong bata. No? So dili ka angay mag-uol diha dapita. Dili ka nga mag-uol, no? Sunod na pangutana o katapusang pangutana. Pareho silang magdiayon nga dili makahigayon o katiman sa bata tungod sa ilang mga trabaho. Kung maglagot ko, pwede ba nga balihon na mo sila og kiha o abandonment tungod sa pagdikay nila sa obligasyon nila sa ilang anak? Pwede kaayo, pwede na lang mo file nga kamo na lang ang naay parental authority anang bata kung di man gani sila makaklaro og atiman, maabandonar nila, mapasagdan nila ang bata nganuman. Ang atong balaod kung kabahin lang sa mga bata any issue about a child, ang welfare, best interest and what will be beneficial sa bata, maurag yun nay tan-awon sa korte. Kung ilahang masinati no sa korte nga mas maayo nga naa sa inyo ang custody kay di man sila kaatiman, posible pang ana na lang sa anak sa inyo ang custody sa bata, pero nung kang mafailan mo kidnapping tungod kay kamoy ni galam sa bata, kamoy nagpakaamahan o ginahan anang bata kay wa ang mga ginikanan ani, ha? Alright. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. ni Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak RMN. Daghang salamat ug Maayong adlaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si GC. 21 anyos, minyo, ug may usa ka anak. Taga San Carlos City, Negros Occidental. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa apelyido sa akong anak. Wa man gud may makasal sa akong asawa dihang natawo siya. Aron inyo masabtan, sugdon ko sa dihang nagmabdos pa ang akong asawa sa among anak. Ingon niini ang mga panghitabo. Nurse, karon nga mabdos na ka ba? Manarbaho na ako sa Cebu? Ha? Biyaan ko ni mo din sa Negros? Ang lisod masab kaayo kung dadunti ka sa Cebu. Sa pagkakaroon nga, dili pa ko siguro kung makakita ba kong trabaho. Mabdos baya ka. Pasinog, maglisod ka og sugo dito sa Cebu. Mangita pa baya kong trabaho. Ikaw ko'y mag-ikot-kot. Sige lang, Mars. Kaya kining akong paglarga sa Cebu, para ni sa tong ugma, sa tong anak. Kay aron inig panganak nimo, may kwarta na niya ta. Unya, pagplano tang magpakasal. Sige lang, kay kung okay raon niya ang akong sitwasyon dito sa Cebu, kung makapahilaw na ako, dadon taon niya mo sa atong anak dito kung magkagawas na siya. Aba, Mercy? Maayo kay nakakitara din kong trabaho din sa Cebu. Gamay rang sweldo pero arang-arang na lang kung adtula ko sa Negros Permi. Kumusta naman ka si Mercy sa amo? Mga nakay ra ba to? Oh, ang mama man ni Mercy. Hello, ma? Hello, si Mercy, nagsakit-sakit na ang tiyan. Ha? Ako na gisugo o patawag niya nimo. Kay sakit na kuno kaayo ang iyang tiyan. Diara. Hay man siya.
JC, sakit-sakit kayo. Hello, day. Unsa may akong buhaton, day? Adto na lang mo sa ospital. Lagay ng andam ako sa mga gamit. Hindi po ko mahinol tapos mag-andam kay magsakit na ako kakuntian ng mayo. Diretso na lang mo sa ospital. Ipabalik na lang ni mama ng mga butang diha kay basig makaanak na kadiya sa bahay. Agay, sakit-sakit kay JC. Meron sa may ako ikitabang. Sige na dong, JC ha. Ato na mi sa ospital. Mutawag lang unya ko kung matauhan na kinis Merce. Sige ma. Sige na. Bye na. Ahak man kay mitanga eh. Gusto na ko tabangan si Mercy sa iyang gibating kasakit. Abal usa may babuhat ko. Paita ining malayo kas tong asawa eh. O pa magid manawag si mama. Kumusta magas Mercy? Ako na lang kayo manawag, no? Pero basin makadisturbo ko. Ang mama ni Mercy. Hello, ma. Lo, nanganak na si Merce. Ay, salamat. Sa may anak na mo ni Mercy, ma. Pwede ba na ako siya makita? Manawag ko sa video call, ma. Ingna si Mercy. Pwede ba na ako siya ikasulti? Ano siya Gwapo kaayo liwat ni mo. Uy, kakiyot sa akong anak. Imo rang anak? Ako ra bay nagminamunang utong ani ha. Aw, ato ning anak. Tuod. Di ba ya imo apelyedong nadaas bata? Ha? Ano man? Na siya'y live birth. Apelido sa akong asawa ang gida. Pero, draft pa kuno ni. Wa pa ma-process sa LCR. Hangtod nga dihang nakatigom nami, nagplano dahil ming magpakasal. Aron nga makadana sa akong apelido ang aming anak. Huwag niya. Congratulations! Salamat! Salamat ninyong tanan! Ya. Diretso na tantanan sa ilang Mercy ha. Kay adto dito ang resepsyon. Pero sa mo ko na to makuha ang atong marriage contract. Ano nagdali man ka, uy? Siyempre no, aron nga mahingpit ang akong pagkaamahan ni Undong. Kaya di pa dahil hingpit ng imong pagkaamahan. Dili pa magud ako apelyido gud ang gida sa bata gud. Mahingpit lang ng ang akong pagkaamahan kung ako naging apelyido ang mabutang diha sa birth certificate. Pero may nakasulti na ako, Chess pa. Nga basin og mahal ko ng pagpausab og apelyedo. Mahal pa di nga kasado naman ta. Bisa no. Di manggod ko noon ta na pwedeng usbon. Pero kung gusto gid ko no kang ipausab, makakasto gid ko no ta. Unsa? Ay, mahal bitaw ko nun na, Jess. Mao ba pa? Wa din na mada sa imong apelyido ang bata sa iyang pagkatao. Wa pa. Ay, wa din na magda sa imong apelyido ang bata sa iyang pagkatao. Wa pa. Kay dito baya ko ana sa Cebu pagpanganak ni Mercy. Oh, tuod sa. Bisat pa og may marriage contract namin ni Mercy pa. Di so balik gihapon pagpausab sa apelyido sa kong anak. Mao masanay pong nila. Kung mao na, lisod din nga makada ang akong anak sa akong apelyido.
Jess, dito may kika ni Undong sa sentro. Nagpa-immunize me. Unya kay gipanmayuan man kog life birth sa bata. Mong akong gihatag ang iyang life birth. Yang imong apelyido ang nakabutang? Oo. Kay wa man na tumapausab ang iyang birth certificate. Ug mao na ni karon ang record sa atong anak siyang growth chart sa sentro. Unsa? Gikagol kay nako maayo nga wa makada sa akong apelyido ang among anak sa akong asawa. Naningkamot gani mi nga makasal kay nagtuo ko nga sayon lang ang pagpausab sa apelyido sa among anak kung kasado nami. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Sa Cebu ko diha nanganak ang akong asawa sa among anak. Ug wa kini makada sa akong apelyido. Pwede pa ba kining mapausab sa LCR kay draft pa man kuno ni? Ikaduhang pangutana, kung i-process namo sa LCR kay kasado naman mi, dili na ba kami maglisod tungod kay may marriage contract naman ming ikapakita? Ikatulong pangutana, kung magpausab mi, unsa man kaha ang posibleng mga kinahanglanon? Ug pila masab kaha ang among maggasto? Ug asa masami mo duol para pakatabang namo? Ikaupat ug katapusan, ang gidarabang apelyido sa bata sa iyang growth chart, ang apelyido pa sa kong asawa. Kaysa live birth man sila nagbase. Mas maglisod ba mi ini? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, JC. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa ako ang partner nga usa ka lisensyado og profesional nga medical doktor ug ako usa ka lisensyado nga abogada ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa mga pangutana kabahin sa punto legal, Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema. Salig yun mo no nga ang kaning inyuhang mga suwat ug ipadaan ninyo mahatagan gyud og sakto ug klaro nga tubag muna ay namo pagduha-duha. Ipadala ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kanya matani, no? Tinuod. Ingon ba ito na akong nabasahan o batian ba ito ko somewhere? You compare yourself kung unsa man kagahapon. Tinuod. Ayaw niya ka nang, di man ka obligado. Ano man, oh. Ang imuhang tamdanan, ang imurang kaugalingon. Mao Be gyud. yesterday, be better than yesterday, be a better version of yourself. Yes. No? Dili gyud ka mahalan mo tubag sa mga tao kung unsa ka. Mao gyud, no? Oo, di ba? So, ang atong magtatampo Yes. attorney, kisa ba ito i-greet na ito, no? Oy, ato ang mga i-greet, bitan-awan na to ni ato ang mga Ako i-greet na si Honorable Judge Francisco Puray Jr. da sa Inunangan, Southern Leyte. Okay. Honorable Judge Rico Rintusa sa Bugo City, Cebu, no? Yes. Ako na mga amigo ng mga judge attorney. Daghan ka? Daghan ko. Daghan kag mga ako maglisod mo ko makigmigog mga judge. Uy, kay nag-practice man ta sumaikot ta. Amigo sa una, karon na judge na, medyo kaila lang yapon pero dinagay pa sa una. Also kang Sally Alfante, Baby Audrey, Jongjong Abacada, Lita Amoroto, kang Ting Biton, kang Solon Javier, hello sir, ug kang Miguel Angelo Tejano. Yes, ngadto day ni Dr. Gin Hiruna, da sa Sugod sa Leyte. Salamat kay nung Gin sa imong mga advices. Tinuod. O ngadto ni Angela Ambong da sa Baay City. Doon na sinyo ato ni, no? Yes. Ay, kani day si Mercy Villarin, Suip Olculio, magpa-shout out sa iyahang family sa Linaw, Tayasan, Negros Oriental from Yes. Mercy Suip Villarino or ang mga taga Barili also do from Cebu iya pug kunong ipag-greet. Thank you. Taga La Libertad Negros Oriental, mga Lindayaw family, si Maricel, Rosalia o si Antonio. O gatong Yes. mga guards diya sa kuan sa TRC Argao, no? Mayong pagpaminaw, no? Letter sender karong adlaw punto legal ka Punto do. legal ang atong letter sender si kinsa to atong letter sender? JC. GC, no? Yes. Si JC, 21 years old.
taga San Carlos City, Negros Occidental. Occidental rin ang Carlos. No? Nakanan ako ng San Carlos, nakapalit mga nimig bayawa ni Bob Trinidad. Amo tong nadaghan mo to yung bayawa. Punto legal ang problema ni JC, sumasa na bati na to sa drama. Ang unang pangutana ni attorney, sa Cebu dihang sa Cebu ko dihang nanganak ang akong asawa sa among anak. Wala kini makadala sa akong apelyido. Pwede ba kining mapausab sa local civil registrar kay drop paman kuno ni? Say draft ba uy nga Naboy draft inihatod na ni local civil registrar mauna man na siya ang pangano pero of course ang iyahang manggong situation ani nga I think na anak ang bata before sila nakasal or daning kamot siyang makasal siya dili mangyud na good duha man ni ka situations no. Una kung naanak ang bata before mo nakasal then ang bata mahimong ang pag-anak sa bata kay wa pa mo gikasal illegitimate pero succeedingly kung gikasal mo na minyo mo pagkahuman mataw ang bata pwedeng malegitimated ang bata. Now sa inyo ha kung pananglitan minyo mo legitimate man gyud ang bata makadala gyud unta ang bata sa imuhang apelyido. Di ko kasabot nga nung dili ma-change maski pagwa ka pagpanganak sa imuhang bata kay ang need ra gyud ana is ang katuramang date of birth, pangan sa bata, pangan sa mamagpapa, kinsay ni report sa record of birth kanus agi kasal ang mamagpapa, madagad ang imong apelyido. Now kung naminyo na una og kaanak before mo naminyo ipa-legitimated lang na nato ang bata dili na problema mahatagan ra gyapon na siyag estado sa usa ka legitimate child ug ang katungod ana usa sa katungod ana nga makadala sa imong apelyido. Okay. Ikaduhang pangutana. Kung i-process namo sa local civil register ang kasado Kay kasado naman mi, dili nakaha mi maglisod tungod kay mag-marriage contract sa naman marriage, ning no? ipakita. Na naman may marriage contract muna ang ato ang buhaton. Process of legitimation. Nga from illegitimate mahimo ng legitimated ang bata tungod kay maski wa man siya na anak no sulod sa kaminyoon nagkadayon man ang iyahang mamagpapa kamo. So ngano mahimo man kang illegitimate nga naminyo man succeedingly mong mamagpapa unsa may proof nga ipakita ana no ang birth certificate sa bata ug ang inyuhang marriage certificate pagpamatuod nga ikaw ang mama, ikaw ang papa ug kaning mamagpapa nga naa didto nakabutang sa birth certificate sa bata naminyo silang duha. Mahimo ng legitimate ang bata makadanas imong apelyido. Okay. Ikatulong pangutana. Kung magpausab mi, unsa man kaha ang mga posibleng mga kinahanglanon ug pila man kaha ang among magasto. Asa man sabi mo dool para makatabang namo. Of course no, adto ra gid mo sa local civil registrar kung asa na rehistro ang anak ang birth certificates imong bata. Dalha ang PSA or NSO copy sa inyuhang marriage certificate. Pagdamog inyuhang ID as ginikanan government issued ID para pagpamatuod nga kamugyod na no. And I think naaray form nga fill upan didto. Di man ganit nga na makaabot og 2,000 or 1,500 ang bayranan didto. Magkinahanglan siguro mo og abogado para lang magpanotaryo sa katong form nga fill upan ninyo sa local civil registrar. Di pa gyud na siya dugay ma-process dali ra gyud pud kaayo. Okay? Okay, barato ra man di ay no. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Ang gidalara nga apelyido sa bata sa iyang growth chart ang apelyido pa sa akong asawa kaysa live birth man siya nagbasi. Mas maglisod ba mi ani? Dili man, wag gyud problema ng growth chart kay kanang growth chart sa City Health ra man na. Ang basis na to sa pagpausab is ang birth certificate gyud ug ang marriage certificate ninyong manag-asawa, way laing dokumento. So di gyud mo maglisod ana sayon ra na, way problema na. Kanang sa pediatrician sa attorney mo ni siya yung growth chart? Yes, sa pedia mo na di man mo matter sa health center di man matter. Ang importante ana is na ma-change no ang katunga naminyo lagi sila. Okay, mga sukintig paminaw unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw. So ayan guys, nadunggan na po nato no ang laing episode karong adlaw. Pero sa atong paboritong kini ang akong soliran.
nagkalain-laing yung mga suliran guys no sa binuhat ang atong nadunggan karong adlaw. Bugat guys no nga suliran, ilabi na tong sa last part guys kang Hilda batong Cinder. Nakalimot ko guys kuna ako nalista nga gikasuhan siya kidnapping no. Naunta na igo raman siya nag-atiman sa bata o gidala niya sa probinsya no sa iyang bana guys. Wala na mention guys no kung wala ba ni anak si kuan ang Cinder guys. I think wala guro ni sila anak no. Maoton napamahal na nila ang bata guys. Kaya syempre 2 years pag gudi ay ni sa mga kamot sa bata sa kuan guys. 2 years pa ni sa ilaha ug karon 5 o 6 anyos na no. Napamahal na gud nila guys. Di ba nag-eskwela na manggod ang mga bata. Mauna. Pero sama sa atong nadunggan guys, dakog posibilidad no nga dili makasuhan ang Cinder. So gipaglaban nila diri no ang child custody. Custody gyud sa bata. And then sa Pizza City atong nadunggan guys ang kaagi ni Mitch no nga nikaltrag tunga ang iyang hilaw nga first cousin or what basta parintito niya no. Nikaltrag tunga guys kay magkuha sa mga katigayunan no nga para kuno sa iyaha. Pero noon matud pa ni attorney guys may katungod man gyud siya no kay anak man siya. Pero ngan manggod nga wala ni atiman sa iyang papa no gani wala napakita sa buhi pa ug karon nga nadido na mukalitrag to nga kay kwaon ang iyaha which is makaulit bay apod kaayo no. Munang nasabtan ako ang Cinder guys no. Nasabtan ako ang Cinder guys nga gipaglaban jud niya kay kuan man. Kinsa may nag-message na ako oy. Oy, long time no chat ha. Og karon he's back. Ning balik siya guys. Atong entertain nun be. Hi dong. Hi pod sa imo. Then sa pizza size guys, nandun nga na to ang kaagi ni GC no, nagka-problema sa apelido sa iyang anak guys. Sa patong pagkahitabo guys no, imbis kay sa iya magdalag apelido ang bata sa iya naman ng asawa. Ayun. Guys, naghikay pa ko sa akong panihod to no, madala na panihapon. Late na kaayo. But we have to mukaon yun ta no, bisag late na siya. Kinhanlan ato kaya pong sundon ang pattern nga mukaon og 3 times a day. Unang diha sana guys no kay magluto ako sa akong sultan. So ayan, og dinhi matapos guys ang atong outro sa drama. I hope nga lingaw mo guys no, na naputay nakatunan nga mga pagtulunan karong adlaw no, ilabi na gyud sa mga tamba guys ni Attorney Eileen Bathan no. Grabe ang problema ni kuan guys no, sa Pizza 9 tong child custody nga kasuhan siya og kidnapping. Grabe to. Kulba gyud kayo na guys kay syempre ang kaso ng kidnapping is di basta-basta nga kaso. So I think that's all for today guys. See you in my next vlog in sa sunod pa to mga drama.